adlaw igpapahulay gihimo alang sa tawo, dili ang tawo gihimo alang sa adlaw igpapahulay. Mayong adlaw kaninyong tanan. Ako si Father William Alcalde, ang kasamtangang Basic Education Principal and Treasurer sa Akademya de San Pedro Calungsod, ang kanhiayng Siena School of Naga. Welcome sa atong inadlaw-adlaw nga pamalandong sa pulong sa Dios. Diha sa atong ebanghelyo, si Kristo may pahinumdom nga ang adlaw igpapahulay gihimo alang sa tawo, dili ang tawo gihimo alang sa adlaw igpapahulay. Diha sa educational ministry, makita unta sa mga magtutudlo ug sa mga nagtrabaho sa mga eskwelahan ang ilang papel nga mao ang paghulma, ang paghatag og dakong importansya sa mga estudyante, ang mga katawhan sa Dios. Diha sa pag-implement sa mga rules and regulation, kiniunta maghatod sa pagporma sa holistic development sa mga magtutuon. Sama sa atong ipahinungdan nga Santa karon, Santa Ines, ang mga sakripisyo, pag-antos sa mga magtutudlo o mga personnel, magmabungahon unta sa kinabuhi sa mga estudyante.